Kay mayong buntag sa tanan. Taygo na to ang Dios, ngaran samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So mga kaiksona no, na dungog na ninyo ang mga pagtulunan sa atong simbahan. Nga atong gi-practice bisan wa di ay gitudlo sa simbahan. Gitudlo ra sa mga katiguangan. Na dugay tang tango no kanang mga patuo-tuo. Pero kanang mga patuo-tuo perti di ay nang dakua og kadaot sa ato ang kinabuhi. Nganuman anha mo agi ang mga demonyo nga makapanghilabot sila. Atakihon ka sa imong health, sa relationships, o sa financial. Makakita mo kwarta, atakihon ra pud dayon sa yawa. Mo nang adto padong sa hospital. Dili ka makagamit sa imong kwarta sa imong unta nga plano. Bis magplano ka maghimog bay, makabantay gani ang mga yawa nga nanamuyo sa atong balay kay nadapit pinaagi sa pagputang-butang og kuwen sa haligi. Naadyoy masakit sa inyong pamilya. Aron ang imong kwarta adto padong sa doktora, adto padong sa dapitang tambalan. Kay di malipay ang Ginoo. Dili malipay ang yawa nga ang mga grasyas Ginoo madawat na to. Munang iyang babagan. Mauna. Nyalain nga ikuan sa yawa, atake sa yawa nato kining mga tentasyon. Kining 7 ka ulo sa mga sala. 7 capital sins. Mga sala. Nga mao gihapoy agian sa yawa diri nato. Mao i-inject sa yawa sa matag usa nato aron gihapon siya makapanghilabot sa atoa. Grabe na ang yawa eh. Wa na ilaing gihimo gawa sa pagsigil lang og pangdaot sa mga tao. Una mga kaigsuunan, mao nga kita unta di ta magsigig panawag og yawa. Sa umapon na biso mga bata pagani madunggan nato magbasketball, piste, wa masyat yawa. Naunsa magduwa og cellphone email, yawa. Oh, sus Ginoo. Duwag email yawa may gipangsangpit. Badlungan ninyo ng inyong mga anak nga magduwa og mga email kay kanang email ang karakter ana yawa og kanang nga maong duwa nganong namugna na gikonsecrate na sa nagdiscover anang duwa sa evil aron makagama siya og sikat nga duwa games. Mao nga kinsay magduwa og email ginay-hinay na og ulipon sa yawa. Misleading man kay na email. Mao na nga babadlungan na inyong mga anak. Kay susulod sa inyong pamilya. Bisan pag magpa-deliverance mo dire, bisan pag asa mo dapita magpatambal. Kung naay sulod sa inyong pamilya nga naay sigtanaw og pornography, naay tigpamalikas, naay mga bisyo diha. Gakapoy-kapoy ramos ijuhang pagbaning kamot. Ngayo tag kaayuhan sa Ginoo. Dili gyapon magsilbi anuman. Naa may ulipon sa demonyo nga na nagpuyo sa inyong pamilya. Unang monitoron ko na inyong mga anak nga kinahanglan nga musimba, kinahanglan mo apil sa pagrosaryo, kinahanglan sige glaag-laag. Mauna mga kaigsuonan. Kay mahimo grabe ang entry sa yawa, no? Muna nga importante jud nato maminaw ta sa katikisim kay basin og moingon mo nga wa man may maayo dito namito magbugot-but gikan diri, wa man may maayo Brother Darwin. Di man good si Padre mo ayo, di mo pud kami mo ayo si Kristo man. Kana kung wa ka giayo ni Kristo basin wa pa po nimo, wa pa mo magkasinabot ni Kristo.
Diretso ra po kag pangayo ug kaayuhan nga di magani ka tig simba, di magani ka tig rosaryo. Pagkasakit nimo nakahinumdum na kag asa ba to rosaryuhan ani ha? Oh, mao pa ikahinumdum og hinahinay ampo. Kay ngano man nasakit naman. Muna moingon ang Ginoo, di na ko ni ayuhon kay og ako na puning ayuhon muundang na punig ampo. Muundang na punig simba. Oh. So mao na mga kaigsunan. Ha? Ang tinuod nga kaayuhan dili kay kaayuhan ran sa lawas. Kaayuhan sa kalag. Mao nga mga ayo jud mo tinuod kung gikan dinhi inig-uli sa inyo magrosaryo na mo. Unya, manimba na kada Domingo, wala kanang yung dili gyud mo yung mag absin. Way hinungdan. Nga mga lakaw nya ang pagsimba wa na. Mao na nga ayo na. Bisag masakiton gihapon naglawas. Pero ang kalag maayo na. Inig kamatay, ang lawas mabilin sa sementeryo. Ang kalag may matubang dito sa Ginoo. Inig kamatay, di na maimperno. Malangit na. Oh. Inig kalangit, inig last judgment, inig pagabanhaw na sa tanang nangamatay anang ipanglubong na to sementeryo, ang atong kalag mubalik diha sa menteryo kay mosulot na sa glorified body. Aron ang atong lawas dalon na nato sa langit, lawas na og kalag. So mo na tinuod nga nangaayo dinhi. Pero naayo ra ang lawas. Wa nay sakit ang lawas. Pero ang kalag patay gihapon kay di gihapon mo simba, di gihapon magampo. Ay nigkamatay ang lawas na bilin nga naayo na bilin pero ang kalag to as imperno gating kagol. Unya pinaingon-ingon para ba? Mingon para baga. Matod pa mingon kuno nga. Bisag patay na birthdayhan man, happy birthday Papa in heaven is imo. In heaven de imperno rin na. Heaven ka. Sure kag nalanggi to imong amahan nga magrosaryo mo na ras gawas nagsigarilyo ra. Ha? Ug moadto og naay minatay. Ha? Ang asawa ray pasudlon patinon sa naay nanabtan nagnubina unya amahan to nagbaraha sa ras gawas. Oy. Unsa malangit? Adto pag di mailad ang Ginoo mga kaigsunan. Ha? Muna mga kaigsunan no. Kita puros man ta makasasala. Pero bisan pa sa atong pagka makasasala, maningkamot ta. Ha? Maningkamot ta sa paghimog maayo. Dili kay kuan kanang isalig na lang natos mananabtan. Sige lang, inig kamatay na to. Nabitoy po nanabtan. Pag-ampo, aron malangita. Uy, bisan pag mutuwad na mananabtan diha. Suhol ra po giapas anang imong mananabtan. Oh, wa gani na pangumpisal ang imong mananabtan diha. Kanang mananabtan niya, nighuman upan mananabat. Tuwa po, ning kupay-kupay pos madyong ug baraha. Oh. Dunggon ba sa Ginoo nang magampo nga wa sa estado sa grasya. Mao nga og magpapangajibog binatay siguro po nang inyong manabtan nakapangumpisal po na. Kayo marites po nang dako unya wa po day pangumpisal. Abot lang di gani kalagbas sa atop na isang pagampo. Di gina donggos Ginoo bisan pag tumbling. Pili uno noy. Magampo tara po ta sa estado sa grasya. Di kay nakas mortalsin gampo ka. Usap tay gingon dito sa Isayas. Ha? Dungkon sa Ginoo inyong pagampo, apan ang inyong mga sala mo ning babag sa inyong mga pagampo. Sig pangazig patay nyawa po musimbag Domingo. Tuwa. Asar ka sayang-sayang ra kasi mong suhol may paikaw ning ampo anang imong minatay. Diyan na po'y patuo-tuo. Di pwede una yon. Oh, patuo-tuo na pod. Hing samot na jud kay impierno ng imong minatay. Inig padung lubong, pasungon po itong mga anak. Suong. Hantod, hidakdakan na lang sulungon ng uban kay. Ikapoy na itong nag-arsa. Munya, magbuak og baso. Unsa magbuak? Magbuak og plato. Sa may labot na ng plato. Di magutag kamunggay, di magutag pansit. Unsa diha? Napay uban, magreklamo pa.
Di ko na magsugba, di magihaw karne, aw di maghog baboy. Kay pulihan ko no swak-wak kag kuhaon ko tong baboy yang minatay ko na ipuli ron may mahimong makaon tong sus ilad-ilad mas yung utok. Muna daghan ito muna mo ginigihimo na mo dire panguluhan ni Father Darwin empowerment aron undangon ng mga patuo-tuo kay magsige kag patuo-tuo wa gyapon kakapoy-kapoy ro tag deliverance ana. Wa gyapon ay kapuslanan. Muna makigsunan. So karon atong itudlo ang 7 capital sins. 7 ka sala nga makapaimperno sa tao. Mao na nga dita magpatintal ining salaa. Una, garbo. Pride. Ang demonyo ani si Lucifer. Mao na nga dili ta magpataas sa atong garbo, mga kaigsunan. Matud pa sa Lucas 14:11 ang magpataas ipaubos. Ang magpaubos ipataas. Ikaduha, nga sala nga makapaimperno sa tao ang greed, kahakog. Na itawong tihik, ang tihik manghatag man pero upanos na panghatag. No, manghatag pod gamay ra pod. Tihik. Mana. Greed, di ka paambit sa iyang mga silingan nga mga way gikaon. Naisilingan niya yung taon ipanggutom nga anak ato gibiyaan sa inahan kadingita pagpagkaon. Sa siya anaawa, naminaw lang Diyos mga bata nga naghilak. Pero sa diha ang mga bata nangabuntas, namatay, diha pa nagdaog, mga pan, mga kape, mga kuhan kay para vigil nas mga batang namatay sa kagutom. Pero siya sa buhay pa mga bata wag kadag bugas og kuan. Greed. Kahakog. Napoy taong daw, pero kining taong mga dalo, ilaha man ang kinitaan, di gyud pud mo share. Pero ang grabe hakog. Kay kung hakog ka, naanay imo ha, manguha pa. Bisag asawag siman mo apil pag purpose. Maestra, unsa pa na diha naon tay mga gwapong sildo, mo pay maguna-una og kolekta dito og na may mga ayuda sa gobyerno. Mo ni mga hakog. Muna adyo mo pagdaho mo, o di ta magdaho mo nga na gani ang atong batasan. Di gyud ta magdaho mga makakita tag bisag gate na lang sa langit. Oh, wa gyud. Babagan kita sa mga anghel. Awa kay luna din hinapita hakog ka. Episo 5:5. Ang kahakog usa ka paagi sa pagsimbag Dios. Ang demonyo sa hakog kahakog si Mammon. Ang ikatulo, envy. Kasina, mangisuyaon, manggisinahon. Oh. Magdala kinig kamatayon ang demonyo ani si Leviathan. Marcos 7:22 ayaw ka mo kasina. Ikaapat nga makapaimperno gluttony. Sobrang kaon ug sobrang inom. Pagkapalahubog makapaimperno. 1 Corinto 6:9 walay palahubog nga makasud sa gingharian sa langit. Unya ang ato ra bagyong tinguhaon aning kalibutan na bisag pobre ka o bisag kinadatuan pa ka, ang importante ra gyud unta nga malangit ta. Kay kung maimperno ta forever na. Kung malangit ka forever na pod. Asa man ani nga forever imong pilion? Ang langit o ang imperno? Langit gyud pilia. Muna bahala ka ng imuhang mga butang diri ilugo naglaing tao ihatag na. O kawato rin mong sakiran pagkapinigligid kay maplatan i-reserva. Kung ana. Ug ang imong yuta ilugon si imong igsuon ihatag ayo nagpagkaso-kaso. Oh, kinsa ra pud ako unog dakog buhis. Oh, ihatag na. Kay ang atong tinuod nga yuta tuas langit. Tinuod atong balay tuas sa langit. Manang di ta magsina-sina. Nang ikaapat, glutoni man to no, ang demonyo atong glutoni si Beelzebub. Sobra kayo ba? Sobra. Beelzebub. Kini siya, durwi ni. Naagani ka ni,
dali ra kang masudlan og yawa. Basta naa ka ning mga salaa. Ikalima, kining kaulag. Last fall, last. Avirais. Ang demonyo ni si Asmodeus. Unsay hinungdan nga gisunog ang nasod sa Gomora ug Sodoma? Tungod sa kauwag sa mga bayot, pertinahan ng bayot sa hindagahan ang bayot sa Sodoma, Gomora, di naman ginmapugngan. Wanay makabadlong nila. Sila na ning hari. Sunogon pas Ginoo pawanan pag lahar asupre nga gikan ra manutan ng asupre sa bulkan. Way bulkan dito. Pero kasupre gibubuan sa Ginoo di ini katugikan. Sunog tibok nasod. Hastang mga bata, mga inosenteng way labot. Apil ug kamatay. Ang nabuhi ra si Lot ra. Kaya ang iyang asawa imbes iingnan nga ayaw lingi, ning lingi man pod nahimong haligi nga asin. Aperting kuanang Abraham ato, dako kay kabalaka si Abraham, nakigdilno dili siya sa Ginoo God. Lord, kung naay 50 kabuutan Lord, aning mga nasura Lord. Sunugon mo ba ang tibok nasod? Ingo Ginoo dili. Asa ka kapasensya so ang Ginoo. Kung naay 40 Lord, sunugon mo pa? Dili. Kung naay 30 na lang Lord, sunugon mo pa ang nasod? Dili. Kung naay 20 na lang Lord, sunugon mo pa? Dili gihapon. Kung naay na po, sunugon mo Lord? Ingon po Ginoo dili gihapon. Ay hingi kiya si Abraham oy. Wa gyud kita bisag na po na lang. Mao na sa Genesis sa Roma 1:26 tungod sa paghihilawas sa isig lalaki isig babae. Nagpatuyang sila ug di na gyud mapugngan, gipasagdan sila sa Ginoo. Mao na gyud Ginoo. Pero ang iyang silot diya naghuwat sa unahan. Asupre asa matadagan na na. Tibuok na asud gipawanan gipa wanag asupre. Oh, asa matatago na. Mono kay suunan. Ang demonyos kaulag si Asmodeus. Oh. Asmodeus. Semana ha. So di tan mag-uwag-uwag, mga laki po di po magsigig pataka og pagdaghan og bazi, mga bazi po di po magdaghag laki. Di kay mingon mga bazi po, mingon po mang ipanghambog pa. Uy ayaw ko ang ana kay mas gwapa pa ko nimo. Kay kaupat na ko gipangkan, ikaw kausa pa. Oh, panghambog pa gilahan ka. Kagwapa kay gipangkan na kuno kaupat. Ya mana ha? Ikaw nom, sloth, katapulan. Ang katapulan makapaimperno sa tao. Ang pagsimba, ang pagampo gawas jud siguro og naa ka sa grabe nga sakit nga di gyud makaya nimo matug simbahan. Consider po na Ginoo na. Pero ang tinapo lang yung ka sa pagampo niya maayo pa ka og lawas, maimperno ka. Ang nagkuan ani si ang anghel ani sa imperno si Belpigor. Manang panawgo na gani grosaryo di gyud mo apil, biktima na ni Belpigor. Unya, ano sa man si Belpigor maningel? Inay katapusan sa atong kinabuhi. Kay wa may magpabiling buhi na to ani. Temporary ramang juta ning puyo ning kalibutan karon maayo pataglawas. Pero abot ang panahon masakit na pug ka. Karon ang atong mga ginikanan may naganto sa sakit, kita ay nagatiman pero isunod adlaw, sunod na pod kita na po'y atiman nun. Oh, mga year 2015 to 2018 ako may nagatiman sa amahan. Sige, balik-balik sa ospital. Suki na namog ospital. Doktor o mga lifter, kailan na tanan. Maulian si Papa, uli isbay. Nya, baskog na pod, balik na pod. Hantod pag 2018, balik siya sa ospital. Awa, naging kabalik sa mo ang buhi. Gisiguro nagyo sa doktor. Di na gani mo balik sa ospital, siguro o na gina ito Muna, maulian ta, uli pitas bay. Pag ando pa, balik pa sa ospital, muna di katapusan na to, uli na to, nakargaminto na. Mauna realidad. Kay si tinta raman ang atong edad, sumala dire. Sumala sa paghuman sa lunop, gitagaan tag 120, Genesis 6:3.
Pero sa Salmo giubsan pag yun ang 120 gihimong 70. Salmo kapitulo 90 bersikulo 10. 70 na lang Ginoo ang among kinabuhi dinhis kalibutan. Ha? Anay mo abot 120 oy. Mabangkrap ang gobyerno na. Kada 100 years kay mo kada 200,000. Wa na 70 ra. O hinuon 80 kung ligon kami. Kung lapas na kag 70 ron, ihapi-hapan na lang na imong bonus. Anytime ana any year ana nga following years anang 70 ka. Mularga jud ka padong sa kuan. Bisan pag yung kag ama ayo pa og lawas ron. Namatay lifespan mao ra gina. Di na kita kabutan ng mga kuan na. So muna mga kaigsoon, wala di ta magtinapulan sa pagampo. Nya kita pod di po ta moingon nga aron di kita makasalag indifferentismo. Laban jud ta sa simbahang Katoliko. Ako ding agi man kog di Katoliko, pero karon grabe na jud kong mulaban sa Katoliko. Ipanghinlan na gud ming Padre Giawa sa plaza. Tungod sa among paglaban sa simbahang Katoliko. 1998 pa to. 17 ako gidad. Si Father, murag 14 pa to. Kaming duhas plaza. Magianggaan mig mga yawa, mga batang yawa sa plaza. Pompon may kahibaon sa onpon lagi pagpalaya sa yawa pod. Agamo lang kala debate basta kay sukol laban sa simbahan. Sakto day puto nga mo gibuhat kay process man day putos Ginoo nga. Dakong rasyang nadawat nga si Father nahimong pare nya ning empower gyud siya. Amo na nga di na may maila dron ug ingnon man silang reliyon nga yawa may kailan na may kinsa yawa kay na naman may study about demonology. Amo na mag-studyhan og unsa ning yawa, unsay iyahang mga taktika. Mga diskarte. Kay di makapildi si mong kontra di mo studyhan. Sumuna kay kaigsunan. Ang ikapito nga sala, nga makapaimperno sa tao ang kasuko, anger. Muna nga kung masuko ta, pugngan na gyud nato. Kung unsa ta nga masuko sa una, nga grabe ta ka wild, ayaw na. Ikumpisal na, unya ayaw na gyud. Masuko gani ka karong adlaw, likay nga di ka makasala. Ang kasuko, tentasyon pa na, pero mo aksyon na gani ka, anha na ang sala. Wa may napriso nga nasuko. Pero nanumbag, nanigbas, napriso na. Pero nasuko siya nga wa siya gihimong aksyon. Muna iyang iya po ning pugngan nga di gyud mga abtan nga mosalop ang adlaw nga naa pa ang kasuko. Episo 4:26 kung masuko kamo karong adlaw ayaw palungtara sa ang imong kasuko sa tibuok adlaw. Episo 4:26. Nya Episo 4:31-32 ayaw na kamo pagdinumtanay, ayaw na kamo pagkaligot-got, pagkaluy-anay kamo sa kinasing-kasing gayod. Matod pa. Pag pinasaylo ay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo Jesus. Naay uban nga mga kaso dire nga dugay maulian kay naa sila gidumtan, wa sila kapasaylo. Di po sila maayo dali. Pero makapasaylo na sila, maulian sila. Dako gyud mat og kanang kuan ning pagpasaylo. Muna kung mangayo tag pasaylo, kamao putang mo pasaylo. So daygon na to ang Dios, sunod atong isunod si Brad Sherwin. Siya na po hantod sa alas 12. Paminaw mo kay mo na mga klase-klaseng atake sa yawa. Nga mura ra ta og lingaw ra ta kayo sa tuwa bro na day yawa ning apil di ay nagpailom-ilom ra. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Naa si Brad Sherwin?
Okay, mayong buntag niyong tanan. So daghan gawas bro gamay sa so diay kay nangumpisal. So madungog ra ba ang akong tingog dia sa gawas bro? Madungog no. So ang akong topic is about how the devils attack. So kinsay mga first time palihog ko anang kuan. So daghang mga first time. So arita una sa dili pa nako i-explain unsa ang mga klase-klaseng atake sa yawa. Unsaon nato pag-ila nga ang daotang espiritu nakasod na sa atong kinabuhi. Sabto na to una kining gitawag nato og exorcism. Unsa di ay ning exorcism and deliverance ministry o deliverance office nga inyong giduol. No ato ning klarohon nga kana di ang word nga exorcism ug adto ka sa Netflix ana o sa Lida ana diba? Horror man na. Pero actually, ang original meaning sa ang exorcism is a prayer. Pag-ampo na siya, nag-reserve sa simbahan para sa mga taong nayawaan. So, exorcism is a prayer. Sacramentals. So, usan siya kapag ampo, aron mapalayas ang yawa, nga naa sa lawas sa tao, nga naghatag og sakit. Mo na meaning sa exorcism. So, ang trabaho day sa pare nga exorcist, tigpalayas siya gyawa nga nasa imong lawas nga nagatag og sakit. Kung ang imong sakit dili gikan sa yawa, kinsa may palayason. Mo na nga ani na to masabot, ani na ko ipasabot ninyo aron dili mo mahiubos nga muuli mong sakit gyapon yung tuhod, inig-uli ninyong ning tikig gyapon inyong liog, kay duna day duha ka klaseng sakit. Natural illness o preternatural. Ang natural illness, mga sakit nga dunay natural nga hinungdan na kinahanglag doktor. Makita gani namo nga ang balatian sa usa ka tawo natural in origin, amo nang i-recommend sa doktor. Duol mog doktor. Basta gani mo ingon mininyo unya, duol og doktor, pakonsultag doktor, nagpasabot na nga nakita namo nga ang imong sakit natural in origin. Kung mo ingon gani mi unyag, balik mo diri ha. I-process na to ni, kinahanglang i-series na to ng imong kahimtang, nagpasabot na nga ang imong sitwasyon, ang imong sakit, dunay daotang espiritu nagpaluyo. Muna na nga ang buhaton na to, ani karon tibok adlaw, natay katikisem, unyang palis, i-deliverance mo tagsa-tagsa, unya ayaw lang mo ka-complain kung pananglit mubo ra nga prayer ang among gamiton diha ninyo kay kung makita namo nga ang imong sakit natural dili gid mo na mo ampuan og taas kayo nga pag-ampo sa deliverance kay wa man ka mayawae. Na may uban maingon, maura to brad. Nganong nangandoy magkagtaas nga pag-ampo wa man kaisod. Pero mulutaw gani na, maitom na gani ang tanang mata na, otron ng tingog, akin kinahanglan taas nga pag-ampo. Unya pananglit brad, ug ning uroy ug ning tago ra ning yawa nga nako, ikaw ang magdeliveran sa imong kaugalingon kanunay. Mao day na nga amo mong gi-empower unsaon paggamit ang handbook, unsaon paggamit ang mga sacramentals. Kay ang among mahatag ninyo is only 10%, ang 90% na paningkamot gikan ninyo. Laing punto, kung pananglit ang inyong tuyo sa pag-ari, gusto lang mong maulian sa inyong sakit sa lawas, wa mo'y planong magbag-o sa inyong kinabuhi, prangkahan ta mo, di mo ayohon sa Ginoo. Manuman, divine healings demands conversion. Gikinahanglan ang kabag-uhan, gusto kag kaayuhan. Mao na nga, gusto lang kang mawa ang sakit sa imong tuhod, wa kay planong mubiya sa imong kabit. Gasamok-samok laman na. No, sikusik laman tag panahon. Unsa kusog ka mangilog og yuta. Unsa nayawaan o gusto kang mubiya ang yawa iuli ng mga yuta nga imong giilog. Maura gyud na. No, kay kinahanglan day ang kabag-uhan, mo bitaw naay sakramento sa kumpisal diri sa office. Ang pinakagihatagan gyud namo gibug-aton dili ang exorcism, dili ang deliverance, kundi ang mga sakramento. Kay ang sacramentals di ay it leads to the sacraments. Kung sa imong paggamit sa holy oil, holy water, paggamit sa handbook, paggamit sa mga sacramentals, unya wa gani na nimo makapaduol sa Ginoo, di ka tigsimba, di ka tigkumpisal, di ka tigrosaryo, wa kay klaro nga relasyon sa Ginoo,
dili na mo effect nimo. So arita, how the devils attack. So ako na lang ning ilangkob sa duha kay gamay raman ang atong time. Ang atake sa yawa is ordinary o extraordinary. Ang ordinary attack of the devil is temptation. Interesado ang yawa nga makasa ang tao, kay nahibaw ang yawa nga og molipon na ang tao sa sala. Una, kung maglunang ta sa sala, kana dayang mortal sin, mao na ang pagtalikod sa presensya sa Ginoo. Mahukas ang grasya nga atong nadawat panahon sa bunyag. O kanang maong grasya, mao na atong passport paingon sa langit. Mao ding mamatay ka na ka sa state of mortal sin nga di ka makahinulsol, mao na makapa-imperno nato. Kay ang mortal sin makasata aside nga naay guilt mansa sa kalag, magtangag na siyag eternal punishment. Eternal nga silot. Mao nagmamatay ka nga naa kay eternal nga siluton, adto na ni motivasyon dito sa way katapusang silot sa impyerno. Mao na nga ang yawa nagtinguha nga ang tanang tao mamatay nga nasa estadong mortal, salang mortal. Sunod, ang salang mortal usab labi nang makapatig-a sa kasing-kasing. Kanang sa bitaw nga gabalik-balik abantay mo, mutig-a ang imong kasing-kasing, mao na hinungdan nga daghang mga sugarol, daghang mga uwagan, daghang mga tikasan maglisod sila biya sa ilang kahimtang. Kay ang epekto sa sala day mutig-a ang imong kasing-kasing. Mao na nga daghan kayo mig mga cases dere kanang naanad na bitaw sigig atog tambalan, di jud na mutagam ug di atakihon siyawa. Ingno nimo nag-ajog balik sa albularyo, mo balik jud na gihapon. Nganuman kay ang epekto lagi sa sala, mutig-a ang imong kasing-kasing, gahi ka pasabton. Mo na nga ang usahay ang uban mingog, pila may utok nimong di man kakasabot. Ang tubag ana nganong di nakasabot kay mao gyud nay epekto sa sala. Labi nagsud sa taas nga panahon naglunang ka sa maong sala. Mao na nga kung usa ka tao dili bukas ang iyang kasing-kasing pagdawat sa grasya sa Ginoo, dili siya mabag-o. Nahibawang yawa na. Sunod, arita. Kining gitawag og extraordinary demonic attack. Ako lang ning ilaktod no nga ang yawa mas malipay siya sa usa ka tawo nga makasala. Mao do na iyang ordinary nga atake ulipunon ta sa sala. Pero nay ang napoy mga panagsa nga atake kining indirect attack of the devil, usahay hatagan ka sa yawa og negative nga hunahuna kanunay, negative kanunay ang imong pagbati. So ang yawa day pwede siyang mokapyot sa imong memory. Mao na nga di ka kalimot sa imong kagahapon. Unya og di ka kalimot kanunay mapukaw ang imong emotion, suko ka kanunay. Unya kanunay nimo ma-imagine imong kontra, demonic obsession na. So mao na nga kanang mga tawo nga kalit rang di ganahan magampo. Kanang bitong ang isa sa mga sign God nga naani mo ang demonic presence or demonic influence kining aversion to the sacred. Dili nakaganahan sa mga butang nga balaan. Wala na kay interest sa Pangginoo, wala na kay interest sa imong pagtuo, kana isa na siya sa demonic attack. Namurag kapuyon kag Pangginoo pero mulurat imong mata ug tan-aw kag batang Quiapo. No yan na. Example, kanang mga blasphemous thought, kanang naay musod si mong una di ka pinangga sa Ginoo, wa na gipasagdan na ka sa Ginoo, wa kay gamit nga pagkatao, wa koy hinungdan nga pagkatao, apil na siya. Sa sunod, kanang demonic oppression diha sa Lucas 13:16, hatagan ka sa yawa og sakit nga way findings. Kay sa Biblia, naay isa ka babay na nayawaan. Unya nasakit siya, natikuko siya og di makatindog, di makalakaw sod sa 18 ka tuig. So mo na example sa demonic oppression. Once gani nga ang inyong mga sakit, why findings kana siya demonic oppression. Pero naglubog ka nga nay findings doktor, na kay mga balatian nga nay findings sa doktor, aron masuta na to kung wa ba po na masakig yawa mo kinahanglan ang deliverance kay usahay ang natural nga sakit sakyan og preternatural. Naya mong mga kaso dire nga nasiya'y sakit nya nagpa-laboratory, why finding sa laboratory? Pag-abot dire gi deliverance na ay mild nga reaction. So meaning dili 100% demonic. Kay mild raman ang iyang reaction. Karon human siya na deliverance, napahawa ang yawa nga naniya, nagpabilin man ang iyang sakit, among gi-encourage nga mobalik sa doktor. Pagbalik pag laboratory, diha pa nahibaw-an unsay sakit. Kaya usahay di ay kung ang imong sakit nga natural illness, sakyan sa yawa, usahay i-block sa yawa ang result sa laboratory aron mamatay kag dali. Hunay mga ingon ana.
Kakinahanglan ang prayer of deliverance. Naiuban, why ayo-ayo ilang ubo. Nga naman, sige magpahilot anang naay mga manghihilot nga motayhop di ning sakay agyawa sa imong ubo. No na nga di muhawa ang yawa kung dili niya nimo ikumpisal o dili ka madeliveran. Sunod. Kaning gitawag ato mga financial crisis, kana bitaw mga financial difficulties nga naglibog na ka. Nga moabot ka sa punto nga ngano man Lord. Kaya ang yawa di ay ang iyang trabaho kanang siya ay makakos og blockage sa kalinaw. Ang panalangin sa Ginoo dili lang ang mga material nga butang. Apil ng kalinaw sa pagpuyo, kahapsay sa imong panginabuhi, pero bisag asa kang dapita, gasunod-sunod ang dimalas, gasunod-sunod ang kagubot, unya diha sa inyong pamilya wa na maghari ang gugma, kalinaw o panagiusa, under demonic attack na ang maong family. Once kini nga pamilya dili na nitigsimba, labi na ang ginikanan di tigsimba, ang mga anak mga badlungon, naghari ang bisyo, naghari ang kagubot, materialistic ang mga tao nga namuyo sa balay, wala na magtagad sa mga butang nga langitnon pang Ginoo, infested ang maong balay, naayawa ana ning influence. So under demonic attack na nga family. Next, kanang gitawag na to og masudlan og yawa, kanang maposes, ang yawa na mo control sa lawas sa tao, pero ang iyang consciousness natog. Mao din ang usa ka tawo nga maposes, wild na kaayo, mautrong tingog, mulutaw, maitom tanan ang mata, pero kung mahuwasan na siya, wala siya mahinumduman bisan usa sa nahitabo niya. Mao ni sign of possess. Kana magsukag lansang uban, magsuka og buhi nga uhipan. Kasagaran ra ba nato kung maatake ta sa yawa, moadto ta albularyo. Diba? Kana di ang usa man ng mga barang brad, na mga buyag, mga lumay. Demonic attack na siya. Na siya na belong sa demonic oppression. Gani, dunay mga gibarang nga ning lead yun siya sa demonic possession. Na-possess sila. So, kasagaran ra ba nato, na kay sakit nga way findings. Mato kag albularyo. Usay ingon sa albularyo, gibarang ka sa imong silingan. Unya ikaw pud nga naa kay bikil sa imong silingan, awa na ilain. Mo na kami dire sa office, kung naay gibarang, naay gilumay, dili gyud may mangutana kinsay ga barang, kinsay ga lumay. Kay kanagong mangutana kag kinsay ga barang, meaning ang imong focus, ang imong gi-focus ang laing tao. Ang amog yung tubagon dire ipatubag nganong nadutlan kag barang. Kay nadutlan kag barang, timaan wala ka sa estado sa grasya. Katong ingon ba nga, Brad, nganong nayawaan man ang nganong nadutlan man og barang ahong mama, kara adlaw man mo simba, unya inighuman sa misa, musod pa man balik tungag adlaw anang adoration chapel sa katedral, magampo pa man siya sa adoration chapel, nganong nadutlan magbarang si mama. Ang tubag, pag-imbestigar pa, ang magdi ka madutlag barang, kining sala sa pagpakaaron ingnon. Buutan ka atubangan sa mga tao, santos ka atubangan sa mga tao, pero naa kay trabahante, 50 pesos ray adlaw, kay matod pa kuwang-kuwang manbrad. Kana pa'y kuwang-kuwang, wapa ni mo tagai og saktong suhol. Kamong mga dato nga na dinhi mo patrabaho gani mo sa mga taong way grado, mo patrabaho gani mo sa mga taong kabos, hatagi na sa eksaktong suhol or sobrang suhol. Naglisod pa na imo pang gidaginot. Mo na nayawaan, kay tikasan, bintahuso may tawag ana, namintaha ka, ning take advantage ka sa kahuyang sa usa ka tawo, kuwang-kuwang man brad, 50 pesos ray adlaw. Mo'y nakaingon. Mo na nga, kana pa'y kuwang-kuwang, ang tagaag sobra. No, kuwang-kuwang pag-utok, kuwang-kuwang pagkaon, kuwang-kuwang pagsweldo, luya. Kuwang tanan. Katong negosyante, ngano man tong nadutlan magbarang ang usa ka negosyante, tungod kay di naman mo simba, sige ra magpaninda. No ingon na god katong naay nadutlag barang ang isang itlog na ingog buungon kadako. Naghan magbadging gitilawan. So kini ding mga uwagan pag ampo laman mo di mo makatunong og bae nga di kamo mo barang kay og barangon gajud mong mga uwagana mo madutlan jud mo. Kay kani di ang sala katong giingon ni Brad Jesse katong the 7 capital sins, kung naato nimo
Unya makahuna-huna ang yawa nga musod siya nimo, maposes jud ka. Maatake jud ka kay naa may pultahan. Kay kini di ang gitawag ni siya demonic openings. May kag opening kining atong kalag, kining atong kaugalingon mura nig balay ba. Nga once gani nga na kay mga demonic opening sama ka sa usa ka balay nga dako nga mansion pero abre ang gate, abre ang mga bintana, abre ang pultahan, walay security. Anytime pwede kang ransakon og kawatan. Kay why guard? Mauna. Mo din nga dili tanang ngayon ka nga tanan bang kanang naay kanang tikasan brad mayawaan. Dili hinoon pero mura na sila balay nga abyerto. Ug makahuna-huna ning yawa iposes ka, maposes ka ditso kay na may pultahan, na may agyanan. Open ka man. So mao na siya karon unsay mga rason nganong maka-enter ang yawa sa tong kinabuhi? First, number 1 gyud, occult contamination. Daghan nato Katoliko ta, Catholic by name. Kapila na ba ko ka handle og kaso liminister na yawaan tungod aning sudyak nga necklace. Pampaswerte man mo attract man kuno ni og swerte. Liminister na yawaan kay dakog kuros, dakog habak. Unya sigig pakalawat pero ang pulsiras kanang gitawag ato mga pungsoy. Nagkwintas pagka quantum necklace kay musuyop kuno mga energy. Positive energy. Mo tong uban katong di ka afford atong necklace mo nang magpulsiras na laman og bronze kay aron di kuno mo saka ijang high blood aron mo baba kuno ijang high blood. Unsa sigig pamista, mo baba di ay. Mo na no nga ingon ana ba? Mo kana ding occult contamination kun ang atong pagtuong Katoliko gani contaminated. Watay salig sa probidinsya sa Ginoo. Madutlan gyud ta sa dawtang espiritu. Mao na nga niingon si San Pablo, Colosas 2:8. Busa matngunin ninyo nga dili kamo matunto o malipat sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao o sa mga espiritu nining kalibutan nga dili gikan ni Kristo. Dili ta padawaton og mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao nga di gikan ni Kristo. Karon, mo to na occult contamination, sige kag atog albularyo, sige kag patutho, sige kag patayhop, ug mag-birthday ka, ang dugo sa manok ikuros anang agtang sa birthday. Example man siya, arita sa habak, sa kaalam ni Solomon kapitulo 16:12, wala sila mamaayo sa mga tambal ug habak sa imong pulong lamang o Ginoo. Diha sa Biblia giklaro gyud na nga dili makatabang ang mga habak. Mao na nga og maghabak day ka, sige kag simba, wa kay kalainan sa usa ka bana, sige ingog I love you sa asawa bisag dayag nga naay kabit. Kamong mga asawa, bisan pagkapila mo ingon inyong bana nga I love you day, ikaw ra joy akong kanang ikaw ra joy kong number 1, pero naa day kay number 2 ug number 3 hilas na oy. Para na sa mata sa Ginoo, hilas kay na paminawon sa mata sa Ginoo nga I love you Lord, I glorify you Lord, gapungsoy ka, naa kay mga iring nga gangana-ngana, naa kay Santo Ninyong green, naa kay mga picture frame nga kanang 7 lucky horses, naa kay mga tagyaw anang mga elepante ang design, mga dragon kay pampaswerte lagi. Unya, I love you Lord. So kanadeng mga butanga maunay maka-block sa blessing sa Ginoo. Mao na nga ang protection o blessing sa Ginoo iyang i-withdraw sa usa ka taong contaminated ang pagtuo. Wa kay salig. Ikaduha, kung open gani ang imong third eye, dali ra kayo ka ma-direct attack sa yawa. So kanang mga open ang third eye, makakitag engkanto, duwende, kapre, gani naay klase sa psychic abilities nga ngilngig, advance kayo, dili lang kay makakita. Kanang mga tao nga makatagna sa imong kagahapon bisag wa nimo tug-ani. Igo ra gani, pwede ba kung muhilam sa imong kamot, paghilam pa, uy, gibiyaan day kag bana, kining imong kasakit ba upat ka tuig naman day kang gahambin aning imong kahiubos, nakahibaw siya nga wa nimo tug-ani, kana siya psychic abilities na. Tay mga tao ngayon ana, makatagna siya sa nahitabo aning kwartuha. Uy, kining kwartuha kay day naghikog. Nay naghikog ani atong tuig na detalyado. Eksakto ang detalye. Si Nina sa namatay, description sa dagway sa namatay, makuha na nila. Kaya nga mura na sila gatan-og CCTV.
dunay daotang espiritu nga mohatag ning pa-open siyang third eye nga makita niya ang mga butang nga wa makita sa ordinaryong mata. No mo na nga kana siya psychic abilities, but open gani imong third eye. Kani dunay tulo ka rason nganong ma-open ang third eye. Number 1, inherited, kaliwat na ninyo. Importante kaliwat kag albularyo, kaliwat kag miriko o tambalan, o naay mga orasyon, mga San David. So katong imong lolo nga albularyo, naaman to'y abyan nga daw tang espiritu, katong iyang abyan magpabilin to sa inyong kaliwatan. Mao to nga og open nga, mao to nga ikaw og emotional ka, pwedeng ma-open imong third eye. Weak ka nga pagkatao, ma-open ang imong third eye. Kay nga naman ang abyan sa imong lolo nagpakita ninyo kay nagpabilin at sa inyong bloodline. Kay wa man na siya makas out. Kinahanglan man na siya i-cast out aron ma-break ang kasabutan sa imong lolo o sa maong daw tang espiritu. Sunod, inherited, doon ay gitawag og usage. Kanang usage, sa man kana bang na-open ang third eye, kay gaduwa og spirit of the glass, spirit of the coins. Ning sod kag mga langob kay nag-ghost hunting, ma-open ang third eye. Niay among mga bagong kaso karon, bago pa gyud ato niaging adlaw, usa ka batanong lalaki, grabe ka wild, na-open ang iyang third eye tungod sa 2 nga ml. So kana di ang Mobile Legend nga duwa, mga batanon nga na dinhi, og di mo motuo, bahala mo. Basta kay maog unite ka matuuran, dili na maihap ning among mga kaso diring mga batanon nga nayawaan na possess tungod sa Mobile Legend. Dunay tulo ka sign nga ang yawa naka-enter na sa bata nga nagduwa og ML. Number 1, mautro ang batasan. Ikaduha na, mautro ng batasan, mahimalikas, bawa na pagtuos Ginoo, murag kalit yun nga na siya radical changes. Nya, ang ikaduha, sa mautro ang batasan, is kining ma-open ang iyang third eye. Nya, sunod, og ma-open ang iyang third eye, ma-possess. Ito tulo. So, sunod, doon ay gitawag og consecration. Na-open ang third eye sa usa ka tao, tungod sa consecration. Kay diha pa sa gibuntis pa, gipahilot-hilot nimo anang mga taong kamao mo, igo ra gihilam ang tiyan, suhi man O gihilot kay aron di na masuhi. Consecration sa ato pa ang bata na consecrate sa yawa sud pas tiyan. Unya palina ka na pay mga unsa pa nang imong gipanghaplas deng mga lana nga ginamag Bernes Santo, nya naa pa kay mga pungpong sa ahos gipangbutang anang naay mga bintana, napay mga tunok sa buungon gibutang anang yung bintana kay di mo duol ng ungo, consecration na siya. Ang imong binuntes na consecrate sa yawa. Gani, dunay mga babae nga kung magbuntes mahimong buyagan. Mabuyagan, di ba? Inig patungod sa tambes. Wow, lamia sa bunga sa tambes. Nga taktak ag bunga sa tambes. Mo nagingog gipangalaag buntes. Mao nandi na mohatag og maayong bunga ang tanom kay gipangalaan og buntes. Kana siya na consecrate sa yawa ang binuntes. Evil eye man na, evil eye ang imong sa imong pananaw nakakos nakagharm sa usa ka butang usa ka tawo. Uy gwapuha man kang bataa ka, gihilantan dito bata paguman. Nabuyagan. So mo na mga example diha, consecration. Lain pa, nganong di ma-consecrate ang bata sa yawa, nganong na-open ang third eye. Kay bagong na tao, wa pay bunyag gipad, palinaan mo, palit kag kamandyan ka, tuob-tuob ka dito, mga tawas ipatuob nimo ana gapaaso ka, kay hindi mo duol ang engkanto, na-attract ang daotang espiritu. Gihabakan nimo puwa, gipulsirasan nimo ng inyong bata og puwa, og mag-birthday, ang dugo sa manok ikuros sa agtang, makapa-open na sa third eye. Dahil uban, dili tunood po ma-open ang third eye, pero na mga ginikanan, naglibog sila sa batasan sa ilang anak, manigikan batasana, di masabot ang iyang kinaiya, tungod na kay na-consecrate siya sa yawa. Kaya aron mo, mukwan akong dugo, okay ra na, temporary. Pero, kung gihimo na imong maintenance ang pills, naagyon na side effect sa imong lawas. Mga mga bukol-bukol, mga cervical cancer, nga kanang nga cervic cancer para ra na sa mga baing burikat, kanang multiple partner badaghan kag gitilawan. Unsa nganong nakabaton man kaana nga cancer, nga imong bana ra may imong partner sa tibuok nimong kinabuhi. Gatumar man kaana mga contraceptive. So mao na no, ang effect day ana is either magguba ang imong lawas o ang pinaka-worst ma-possess. Taga Camotes Island, stage 4 cancer sa ovary. Dako na kayo ang tiyan.
Stage 4 cancer. Pills ang nakaingon. Pag deliverance ni Padre, grabe ka wild, gasok-kasuka na. Ang iyang tiyan mura nagkamatis, yun ang hinog, puwa na kayo, ng buto. Diya siya ning stay og isa pila to kagabi dire sa Ringkile dapit sa Badyang. Matod niya pagkaugma ning balik are napatag na ang tiyan. Nasin ha? Ning hubag ang iyang tiyan kay cancer sa ovary. Human sa deliverance napatag ang iyang tiyan. Nanay mga ingana. Ngano man to? Grabe man pud iyang paghinulsol. No ang gahom sa Ginoo day iagad na unsa ka kabukas sa iyang kabubuton. Kanang gitawag og receptivity. Giunsa nimo pag-accept, pagdawat ang pagtulunan sa Ginoo, pagdawat sa kabubuton sa Ginoo. Mao day na gani uban dire katong tagahagna, di mapilo ang iyang kamot. Sud sa taas-taas na panahon, di na gyud mapilo. Unya og magrosaryo kuno siya sa iyang balay, di kuno siya katiwas bisag siya ray tao, toy daghan kunong gubot siya ngunahuna. Pag abot niya dire ingani po kadaghan ang tao na puno ni dire. Unya ang iyang gibuhat ning try siya grosaryo, natinga siya kay bisag unsa kadaghan ang tao, nya naay speaker nga natok, nakahuman siya grosaryo. Samtang naminaw siya sa among tok. Wa pa gani siya madelibera sa, naminaw lang siya sa among tok, naulian na siya sa iyang sakit. Mao na gitawag og receptivity. Mag-agad yun ang gahom sa Ginoo, unsa ka kabukas mo dawat sa kamatuuran. No bitong kanang ning are dire kay gusto lang mo tan-aw unsay nawong ni Padre Darwin, duha-duhaan jud din taon nang ayuhon. Dili man ang Ginoo imong gianhe. Naa si Padre Darwin, Brad, wa raba pero nay laing pare mo puli aning sutoy. Mao na mga fanatic. No? Mo bantay ta na. No din na nakaron. Lain pa. Ayaw mo pananglit. Ayaw mo kumpiyansa nga mo appeal mo og mga devotion o mga kapunungan sa simbahan nga depektoso. So na, example, kining Divine Mercy, approve man ni sa simbahan. Kanang World Apostolate o Fatima, approve man na sa simbahan. Kung sa panang-uban, mga Couples for Christ, Charismatic, El Shaddai, mga kapunungan sa simbahan, wa na'y problema. Kay na may mga obispo na nagpaluyog, i-approve sa simbahan. Kanus-ara man na mahimong peligro. Una, kini. Kung pananglit naa gani mo'y leader, nga ang inyong leader mo claim nga naa siya'y mensahe gikan sa Ginoo. Murag iya bang gipalutaw niyo nga espesyal siya, naa siya gift of healing, makatagna na sa imong mga sekreto, makatagna sa imong mga makakita na nag-espiritu. Una may namuzo nga kanang daotang espiritu aning inyong aparador. Mong isang palason, hoy, hawa. Tangalan ni Jesus, hawa. Magana-ngana na ganina, hawa na mo, ana nga grupo. Basta, ibutan ta Divine Mercy. Wala problema, focus sa mensahe sa Ginoo ngadto kang Sister Faustina diya sa Divine Mercy. Kinang i-boost nimo unsay mga practices sa mensahe ana. Mao nay angay nimong i-focus. Pero kabantay ta matinga ko kay nay mga devotion, natinga ko nganong naay oil ni Padre Pio, na sila oil ni kuan. Gasugo de si Padre Pio ani. Mano man day og magpa-deliverance ka o magpa-bless ka og oil. Kana lang ditso. Kami murag doubtful mi ana kay ga-search pa mi ana wa mi mo condemn ana no pero wa pud mi mo promote kay wa pa mi kay bawog unsay origin ana. For example, naay oil sa Divine Mercy. Example, apil ba di ay na sa mensahe ni Kristo ngadto kang Sister Faustina? Apil ba na? Kay kung wa nay apil, kanus aman ang nagsugod. Mao na nga skeptical mi anang dapita kay ngano man gabantay gyud mi nga dili ma-contaminated ang mga pasyente, ang mga tao. Mao na lain pa, unsa pay lain nga peligro. Kining mga grupo nga nagpractice aning gitawag og baptism of the Holy Spirit. Kanang baptism of the Holy Spirit ba nga kana kunong usara may baptism. Mabitaw nga sa simbahan mabito ningon ang Biblia, one God, one faith, one baptism, usare bunyag. No, binunyaga na ka pero nay baptism of the Spirit. So kanus aman nahitabo din ng baptism of the Holy Spirit sa dihang gibunyagan ka sa bata pa ka. Kay kanang baptism of water, maura pod na ang baptism of the Spirit.
True water and spirit pa gingon ni Kristo kang Juan. Gawas kon magpakatao siya pag-usab pinagi sa tubig og espiritu. Kuyog na. Dili kay ngon lahi tong baptism of water, lahi tong baptism of the Holy Spirit. Kay kanada ang baptism of the Holy Spirit ang origin ana Pentecostal, dili Katoliko. Ari na ko sa akong personal nga experience. Chapter head ko sa usa ka religious organization kanang gitawag tog renewal movement sa simbahan. Unom ko katuig nga chapter head. Sa akong kasinatian naka-experience ko anang mga tang workshop, mga baptism of the Holy Spirit, gani naka-receive ko, naka-experience ko nang gitawag og speaking in tongue. Nakasuway jo ko ana nga nakahilwas kog mga pinulungan nga dili nimo makontrol unya kana siya nga pinulungan kanang di masabot. Nakaingon ko nga iya sa Ginoo kay kinagaanan kayo ang imong pamati. Unya og mahitabo maka-receive ka na, maka-receive kag gift of healing. Nakasuway yo ko nga nay mga kauban sa community, gidisminorya, inig pray over, tangtang ang sakit. Gipanghilantan, tangtang ang hilanat. So murag dito ko na nakuan ba nga kuya wa pinangga kay kus Ginoo. Unsa katong ahong mga kauban nga wa ka-receive, murag nanay kasina. Sabay uban nga di juday ko pinangga sa Ginoo kay wa man ko makadawat ana nga gasa na nagdaot na sila ng pagtuo. So nakakos yag division. Ingani ha, duha ra day ka klase nga speaking in tongue ang gi-recognize sa atong simbahan. Number 1, for example lang ni ha dili ako. For example ako gawali ko ninyo Bisaya nga pinulungan. Pero kung naa ko speaking in tongue, gift of tongue, kadtong mga langyaw nga nakadungog sa akong wali, makasabot sila kay ang ilang madungog ang ilang mang lengguwahe. Nay mo are nga in-check, makasabot sila ang iyang nadungog ang iyang pinulungan in-check. Nay hapon, nipunggo mo na madungog nila. Naay mga Spanish, Espanyol ang ilang madungog, mo na speaking in tongue. Maunay gasa ni San Antonio de Padua ug ni San Vicente Ferrer. Mauna sa ilang panahon, daghang mga langyaw nakabig sa pagtuo kay ang tuyo day sa speaking in tongue aron makabig sa pagtuong Katoliko kadtong wa pay pagtuo. Muna sa 1 Corinto 14:22, ang pagsulti sa laing pinulungan para sa mga dili alang lamang sa mga dili magtotoo aron katong wa pay pagtuo makabig sa pagtuo. Ikaduha, ikapila naman eta sa ikaduha nga klase sa speaking in tongue kining gitawag nato og kanang butanta wa ko magtuon og wa ko maka-eskwela, wa ko grado para sa mga apostoles. Pero gisugo sila sa Ginoo nga magmisyon sa laing nasod, ang nahitabo makasulti sila sa pinulungan anang nasura bisag wa sila maka-eskwela. Speaking in tongue na. Kay ang tuyo lagi mawali sa dakong kasayon ang pulong sa Ginoo. Nakaron sa among community sa una, puro may Katoliko, puro pasod may Bisaya. Dapat unta ang pulong masabot. Ang nahitabo, ligid-ligid patong uban. Na uban magkapante-pante, magkabrabra, sok-sok atong kuantong uban, magligid-ligid, murag gipatol. Nga unsay termino na mo na, slain by the Holy Spirit. Ning suod ko niyang espiritu. Unsa man ang klasiha sa espiritu nga gitugot man nga magkapante-pante ka, gipakawawan ka man. Unya, ang espiritu Santo, espiritu sa kamatuuran, dili espiritu sa kalibog. Di ba de kuno libog nang di masabot? So mao na nga sa dihang-dihay pare ning kumbinser nako when dili na maayo. Suko ko mo di man ni pwede. Gisugot man ni simba, na malagi mo simba man lagi padar. Mao man ay linya na tig simba man me, tig kumpisal man me, ga devotion man ming mamamere. Why question ana? Dili man na mo isyo. Ang isyo kana nga pinomena, kana nga event. Karon, sa dihang na-convince na gyud ko nga dili din na iya sa Ginoo, gihunong nako na nga practices. Ning hunong ko ana nga practice gyud. Paghunong ana, walay proper renouncement. Kalitran kong ning hunong ba nga wa mo gamit og prayer of deliverance, wa gyagi kumpisal, wa magi og mga solemn renouncement. Ang akong retaliation, nawala ang akong tingog sud sa 4 ka tuig. Mao day nga bukal kay ko mosulti ane, di jo ko mahadlok mosulti kay di ko gusto nga maparihas mo nako kung nakasuway mo ana. Kay daghan na mi kayo kasinatian dere nga nayawaan sila tungod sa speaking in tongue.
nga dili iya sa Espiritu Santo. Matahitabo, upat ko tuig kong napagaw. Di ako yung mga panahon nga gusto na kong maghikog. Na-depress kog taman-taman, kaya ang akong income sa una, mo apel kog banda. Siyempre, banda-banda ka mo, kanta, puhunan ni mo, tingog. Uya mo na kay kwarta. Wala na kay income, kay mo man ay akong hilig. Napagaw man ko, upat ka tuig, na-depress ko. Mo na nga dili di ay lalim, kanang mapagaw ka, kanang maamang ka ba. Pero after 4 years, nagsod na ko sa deliverance, pagsugod pa kanina ko sa deliverance, paggaw pa ko. Pero sa diha nga himo na mga prayer, diha na naulian ang akong tingog. So demonic gud siya. Kay kung dili siya demonic, nganong nahitabo mo ta sa kinabuhi? Nganong daghan man kog retaliation? Kana bitaw mo serve ka sa Ginoo, dan daghang mo pugong nimo, makras ka. Ang ingon na gisuwayan jud ko sa yawa ana mo nga dili man god naa kay demonic openings. Kay kami nga nagatubang may kanunay giyawa. Wa man jud may kasuway anang naay mga ingon ana nga mga harassment. Kano man kay once nga mahiusa ka sa Ginoo, protected ka sa Ginoo. Pero once gani nga daghan kag harassment imong pagpaduol sa Ginoo, meaning dunay stronghold ang yawa nimo nga gusto kang birahon aron di ka molampos pagpaduol sa Ginoo. Aron mawa na prayer of deliverance. Matangtang na sila, tangtangon na sila tanan. Pero wala magpasabot ka, wa kay problema. Pero ang may tabo lang, once gani nga mapalayas nato ang mga daotang espiritu nga ning attach nato, matana nato masinati ang saad ni Kristo, gaan ang yugo nga isangon ko kaninyo. Saad ni Kristo. Bisag unsa ka bugat ang iyong problema, kaya na nimong pasanon tungod kay saad ni Kristo, gaan ang yugo. Ngano man nga hong yugo nga gipas-anon mura magdi na maar sa Lord kay dili na yugo sa atong Ginoong Hesukristo. No? Suplayan ta sa Ginoo grasya nga makalahutay ta kanang grace of perseverance. Mo na bisag tanawa mga santos. Na-depress bang mga santos? Cancer pa ng sakit sa uban, grabe ang persecution, nganong malipayon sila tungod kay gaan ang yugo nga ilang gipasan, kay kana may tinuod nga yugo nga gikan ni Kristo. Ngano man ka, ngano man ta, ultimong labad sa lami naman dukdukog martilyo tong animal maning uhan dili man na yugo ni Kristo. No, mao na kalainan. No, unya kay alas 12 naman, tangkod yung alas 12. Bantog ra kay murag lain nagtinan-awan ning uban gadaguok na talintiyan ani. Okay. So karong alauna natay misa. No, mo ni nakanindot kay natay misa karong adlaw, pero sa dili pa ta mo break para maniudto, mohimo tadaan og prayer for protection, renouncement and consecration. Pananglit na ninyo diha nay mga habak, nay mga orasyon, nay mga librito, nay mga singsing gikan sa PBMA, nay mga butang nga gikan sa mga kulto, tadtad, pulahan, ilaga, isurrender na nato. Kay kung dili namoy mga San David diha, ayaw mo kabalaka, di na namo i-recycle. Asa man po na namo. Masayang man ko ni Hong San David brad kay di ba ang talimukton pa ni nga hong naong mao na lang ni pamaagi nga makatilaw kog lami nga babae. So kanang imong kauwag mao dunay mag kasagaran ra ba na nagbuhat og San David no? Kasagarang magantos ang iyang mga anak. Nakapahimos ko kag kalipay gikan siyawa di bayran na nimo kasakit. No, angay na itong bantayan, isurrender na ninyo, pero dili mo na ko pugson. Kay nay uban, dili nila isurrender kay mahal. Mo na ba dili mo pugos? Kay inyo man ang katungod. Kay ang pagtuong Katoliko di ay dili siya pinugos, kundi act of will. Kana free will, imong gikan sa imong free will. Karon arita. Gihangyo nako tanan sa pagtindog para sa atong prayer for protection, renouncement and consecration. Unya gihangyo pod mo nako pagsabat sa mga pagampo. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus, I ask you to protect my family from sickness, from all harms, and from accidents. If any of us has been subjected to any curses, hexes, or spells,
I declare these curses, hexes or spells, null and void, in the name of Jesus Christ. If any evil spirits have been sent against us, I decommission you in the name of Jesus Christ, and I send you to Jesus to deal with as He will. Then, Lord, I ask you to send your holy angels to guard and protect all of us. Amen. Dear Mama Mary, I humbly ask you to protect me, all those present now, and all those people in our life whom we cherish, as well as all our possessions, from any form of harassment and retaliation from all evil spirits as we do this ministry. Cover us all with your mantle of love and protection, for you are our mother, and we are your children. Intercede for us to the Father, that all that we do and say may redound to His good pleasure and glory. Amen. In the name of Jesus, I renounce all occult belief and practices, cult and rituals, charms and amulet. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. In the name of Jesus, I renounce all occult belief and practices, cult and rituals, charms and amulet. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. In the name of Jesus, I renounce all occult belief and practices, cult and rituals, charms and amulet. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. Amen. O heart of Jesus, fountain of every blessing, I adore you, I love you, and with a lively sorrow for my sins, I offer you this poor heart of mine. Make me humble, patient, pure, and wholly obedient to your will. Grant that I may live in you and for you. Protect me in the midst of danger. Comfort me in my afflictions. Give me health of body, assistance in my temporal needs, your blessing on all that I do, and the grace of a holy death. Amen. O most merciful Jesus, we consecrate ourselves today and always to your most sacred heart. Jesus, meek and humble of heart, make our hearts like unto yours. Amen. Immaculate Virgin Mary, Mother of God and Mother of the Church, we consecrate to you, who try to come ever closer to us, all of our being and all our love. We also consecrate to you our life, our works, our joys, and our sorrows. We entrust all that we have and all that we are to your care. Our Lady and Mother, teach us to go continually to Jesus, and if we fall, help us to come back to Him by confessing our sins in the sacraments of reconciliation, which give peace to the soul. Hold us always lovingly by your hand. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. So mo break sa ta para sa paniudto, balik tag alauna para sa Santos nga Misa. Daghang salamat.